4 anyos ka batang babae nagkala sumagingong natakbuyan sa dengue fever. Ang report ni Femery Dumabong. Ang maong natala nga ikalima nga nakala sa dengue sa dakbayan sa Talisay ni Tuiga, taga Barangay Biasong. Samtang ang dugang mga kaso sa dengue sa syudad, sagad gikan gihapon sa susamang barangay. Biasong gihapon siya. Likod rin sa barangay hall. Then 4-year-old female child, medyo naulahi lang gid siya dala sa ospital. Interview na mo sa mother is kanang dili lang sad siya kanang sure kung dengue na ba to para sa iya kay naghilana trag kadyot niya mukaon sa dang bata. By the time nga nada siya sa district hospital, luya na gyud kay ang bata. Sa pagkakaroon, miabot na sa 398 ka mga kaso sa dengue, 5 ang nakalas. Sa unang bahin sa Hulyo, mitala ang dakbayan og 394 ka mga kaso ug 4 ang nakalas. Naguna ang dakbayan sa Talisay nga mo'y labing daghang mga kaso sa probinsya sa Sugbo. Sa Barangay Biasong, kaduha na matag simana ipaygayon ng misting. Lakip sa gipaygayon karon sa Talisay City Health ang info drive nga nag-awhag sa mga gidikanan nga ipa-check up dayon ang mga anak nga may mga sintomas sa dengue. Kiniron dali nga maatiman ug matagan sa saktong nga tambal. Pwede na first aid nila sa bahay, mga inanang adlaw, primerong adlaw sa ilan at pero ikaduha na gani, dalawin na lang nato sa health center para at least ma-refer sa midwife at sa doctor, then ma-recommend na for laboratory. Dugang sa City Health Officer nga posibleng mosaka pa ang kaso sa dengue ilabi na nga ting-uwan. Hinungdan nga ang pagpanglimpyo ug ang pagyabo sa mga napundong tubig usa sa ilang giawhag. Uban ni Philip Patricio John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.